sa T. Alonzo Street, Poblacion, Madre de Dios. Nag-offer sila mga services like tarpaulin printing, t-shirt printing, document printing, stickers, PVC ID sa mga ganahan diya magpabuhat og ID nga kanang PVC type nga balag mabasa digid maunsa, rush ID and many more. Aduanan ninyo ang GRBA Printing Shop mga idol. Pero ito na ako live, pero ako manantiyan magkita. Fight sa na Okay na tanawon. Okay na lang. Sa kita. Okay lang. Dapat to direct asa to to. Kasi pagkita di mo da. Ano na ba natong sponsor? Ang tagdako. Oy! May pagpaminaw sad sa mga taga Jams Lechon and Meat Supply. Sige. Ang nanay mo tang sulod sa tuwang public market diya sa may wet market mga idol. Kung ganahan mo ganang lamian nga lechon. Lechon baboy ba ni? Yeah, lechon baboy. Lechon baboy. Tuwanan nyo ang Jams Lechon and Meat Supply. Every Sunday na ang ilang mga lechon mga idol. Onya, ganahan mo para sa inyong mga sudan, mga presko po nga mga karne. Ang Meat Supply, pwede nyo atuon ang Jams Lechon and Meat Supply. Yun. And of course, may papaminaw sa ito mga teacher, mga listener, mga igala, mag-igzunan ha. Harap ito mga teacher ng listener ko yari. Uy, sila niya Ma'am Liza Sad. Sila Ma'am Paminaw Liza. kanya. Yun. Kasi mala, dili na maglangan. Ato na ta sa atong ikaduang hugna. Sa ikaduang hugna, intaan eh. Live na karon sa, asa man? Butanding daw po ba? Ay, abutan ding na, Andreo, galingkod. Duha ka mo. Ay, mga kala, live na sa ito ang YouTube channel sa ang Moody TV screen. Mga ikala mag-izonan, ha? I-click na diya ang YouTube channel na ko diya. I-type na ang Moody TV screen. Live na diya, mga ikala mag-izonan, ha? O niya, Ma'am Dines, kinsa pa ni? Ma'am Elsa, Ma'am... Yay, duha pa maning nagkuhan, ane. Duha pa mag-comment, ane. Sige, aray na ta. Ma'am Elsa, nag-DJ lang ako ganina, ma'am. Nasamtang gagkuhan, nag-play ka, naipit, mag-guro ko ni mo ganiha gani. Kaya wakuhay kakuan. Sige, natang ko yari. Sige, so good na ta. Sige, adto na sa atong Papirik sa Dila. Ito talaga ito. Again, aray na Elsa, ta idol Madam sa Dan. tuwang Papitik sa Dila. Yun. O ang atong Sige. papitik sa dila karon mga idol. Isuwat na yon. Sabayi, Sayawi, Sawaya. Sawaya. And of course, painumdum lang may kalahang ang atong mga greetings. Kung ikaw greetings sa kita. Wala tayo personalan dito. Wala personalan. Baka magpersonalan kayo eh. Magpersonalan din kayo. O gana mo personalan at mo rapid call. Napil mo labot. Mike Lug. Patrol! Patrol. Napil niya. Mapriso. Ay, Ay, Ma'am Elsa, ganing. Kasi ito ganing. Kagong. Ma'am Elsa, Ma'am Da, Madam Da. Ay, si Ma'am Elsa, mo ba na nasa Frozen? Pusing ko. O, di de? Ako nag-obo YouTuber na siya. Ay, Ma'am Elsa! Yun, ipagin mo na. Ay, natakot ako. Dala kong kauban ay, Ma'am Pini, Ma'am Dines o kaning Ma'am Elsa. O, baka ma-export ako sa ibang bansa. Kasi pag tuwan mo, scallop. Matakuting pa naman ako sa aeroplano. Sige. Itanaw sa tayo mong nong kay ganahan sila. Sarah! Kita sa mukhaan. Ay, sige, may lang dito maglag. Kita na po ng butilya buwak. Si Charan. Charot. Sige, dito maglangan. Ato na to sa atong Papitik sa Dila. And of course, ang atong Papitik sa Dila. Master, naunahan ko ni Indo. Ang atong Papitik sa Dila, karoon walay lain kundili ang Sabayi, Sayawi, Sawaya. Ayun. Wala kalain ni Ma'am Dines. Sa mga ipay.
sa imong tapad budisto. Grabe naman si Ma'am. Again ha. Ay, wala po. Wala na po. O sige, gikuan pang tinay. Ma'am Dines, dito man ako, patakil sa katupad ko pa, ha? Okay, sige, Magila, tawag mo sa 09, asa naman to? 0909-448-3945. Ayos na, parang saan na to? 4 ba na o 9? 4 na, oy. Amount na din siya dahil gatong gamit Ako dapat. na number. Hindi ko supak. O sige, tawag mo, Magila, natin caller. Ate ko na itong doon. Hello, maayong gabi. Painayang Radyo Idol, palihog. Hello, may gabi. Ay, kinsa ni? Si Elpidio Pedere. Kinsa idol? Elpidio Pedere. Oy, Elpidio. Abi man ako presidente. El Pizzo Kidere, ni? Kidere? Ayay, nag-aasa mag-El Taga Chinese compound. Dili ka ni si El Pizzo Quirino? Oy, El Pizzo, Oo. nagsabot na ba itang mo palayo ko sa radyo, ha? Oo. Palayo sa radyo, be. O, layo na ka sa radyo? Oo. Sige, padool na po. Oo. O, layo, dool na magyapong ka. Layo sa diya sa radyo. Babati ang feedback, Idol. Sa May bawan mo na mo nga dool ka sa radyo, kay mo feedback mo na. Kana okay na? Oo, okay na. O, sige, kanibe, Oo. kanibe. Taga Pacific sa Tira.